Maayong buntag kanatong tanan. Kita karon sa ikakawhaag usa nga Domingo sa ordinaryong panahon sa atong liturhikanhong kalendaryo sa ato pa. Aniya kita sa ika-21 nga Domingo. Dihay usa ka hitabo ngadto sa Roma ni Pope Leo XII. Niya nahibalo siya nga dihay usa ka kumbento. Ilang simbahan panagsa na lang maabli kay wala na kaayoy manimba. Mao nga gibisita kini wa siya mo diretso ngadto sa kumbento, kundi misulod una siya ngadto sa simbahan nagampo. Uman sa maong hamubo nga pag-ampo, iadto dayon siya sa kumbento. Doon na siya gisulat samtang siya nagampo sa iyang pagpakighimama ngadto sa mga kaparian, sa iyang pagpakigkukabildo kanila sa hamubo nga panahon o nga higayon. Niingon dayon ang superior, Santo Papa, Your Holiness, mangayo unta mi og remembrance sa imong pagbisita dinhi namo sa amo ang kumbento. Mao nga giingnan sila sa Santo Papa, sulod mo ngadto sa simbahan, doon ako'y gibilin ngadto. Mautoy ako ang timaan o handumanan nga ako nakabisita dinhi sa inyong kumbento. Mao nga nalipay kaayo ang mga kaparian, wa magsaba ang Santo Papa og unsay iyang gibilin. Sa pagsulod na gayon sa maong mga kaparian nga relihiyoso, hinahinay sila og lakaw sud simbahan. Kay basi unyag magkusog sila glakaw ang mga abog manglupad. Mao nga ipangita nila ang lingkuranan diin ang Santo Papa naglingkod ug nagampo sud sa maong simbahan nga connected man lamang sa ilang kumbento. Unya napalga nila ngadto ang remembrance ni Pope Leo XII o kini mao ang nahisulat sa lingkuranan nga abog na kaayo. Mayo gani ning atong lingkuranan dinhi sa simbahan, panagsara gyud magkaabog. Kay daghan pa man ang manimba, sinaw pa kaayo. Mao nga ilang gitan-aw ngadto remembrance alang sa mga pare og nakasuwat Leo XII. End of that short experience. Mga igsoon, nahibilin ang mga buhat ni Kristo. Iya kining gihimo, mao nga naaan siya nga mao si Moises, si Elias, si Jeremias o usa sa mga propeta. Gibili ni Kristo kanato ang tanan aron kita mahinumdom. Mahinumdom ta nga ang sama sa mga kaparian nagibisita niya og nagbilin og remembrance sod sa simbahan. Mahinumdum ta nga ang atong kinabuhi adunay abog, si Kristo maoy pwedeng makalimpyo niini. Sama sa maong simbahan nga puwerteng abuga sa lingkuranan, pwede nang masuwatan. Dihay usa ka higayon, nagbiyahe ko sod sa 2 ka oras gikan sa dakbayan sa Danau padulong sa dakbayan sa Sugbo. Nagsunod ko og usa ka sakyan ng dako. Ako dayong nabasahan sa luyo sa maong sakyanan. Maswata naman tungod sa mga lapok og abog nga nimpilit sa maong sakyanan. Og ang luyo sa maong sakyanan adunay gisuwat nga nagkanayon ang mudasmag isot. Ay. Nindot nga reminder. Nako, bahala uroy. Mudasmag pa na pisot pag yun. Murag di maayo. Di maayo. Ang Ginoo naghatag ka nato. Gibili niya nato ang tanan. Aron siya sa kanunay
dili malimtan. Sa iyang pagbalik ngadto sa atong amahan lawas ug kalag, iyang gibilin kanato ang iyang mga maayong paningingnan. Mao nga ang pagpangutana karon ni Hesus ngadto sa mga apostoles og iya kining gisukod diha mismo sa pag-ila sa mga tao mahitungod sa pag-ila usab kaniya pinaaging pagpangutana. Nakabunga kinig laing-laing mga ngalan nga ilang nahinumduman kaniadto mga igsoon. Og atong hinumduman nga ang gibilin kanato ni Kristo dili lamang sa paghinumdum sa iyang ngalan, kundi usab ang paghinumdum mahitungod sa iyang mga buhat. Nga sa maong iyang gibilin kanato aduna tay buhaton. Sa pagsuwat ni Pope Leo XII ni adtong lingkuran ng abugon, wa lamang siya magsuwat niini aron ibilin, kundili nagsuwat siya ni adto aron limpyuhan ang simbahan, aron mawagtang ang mga abog sa lingkuranan. Nga siya di ay nagbilin kanato og mga buluhaton, mga igsoon. Mao nga si Pedro nga gitawag og Simon anak ni Junas, iyang gipangutana, kanimo Pedro, kinsa man ako? Wa magdahom si Kristo. Nga niadtong tungora sa kadaghang kapakyasan ni Pedro, nakatarget ang maong sulugoon og iyang amigo nga apostoles. Ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Mao nga sa katapusan sa ebanghelyo, miingon si Jesus kanila, ayaw mo panabi nga ako ang Mesiyas, wala pa mo abot ang takna. Nawara, nahingang nga si Kristo, kay si Pedro nakatarget, nakatubag sa tukma gayon nga tubag mga igsuon. Mauusab ka nato, human kita gitagaan o gibilinan sa Ginoo. Ang iyang gibilin, dili angay lamang natong dadaon. Ha? Kanang naatay rosaryohan, pananglitan gibilin na sa Ginoo nato. Ha? Ayaw lang na nga imong dadaon. Ala kanindot sa akong rosaryohan, gold adto na eskolon, di ba? Wagtang na diretso. Ha? Iprinda dayo na. Ha? So mao na mga igsoon, di lamang kini siya nga imong ipakita, imong tanugan, kundili ang gibilin sa Ginoo atong itudlo. Kay mao kini ang paagi sa pagkuyanap sa iyang gitukod kanato sa kalibutan, ang iyang relihiyon. Ang Ginoo siya nga atong nailhan sama ni Pedro, iyang gipaambitan. Gingnon niya, karon bro, dili na ka si Simon Pedro, ikaw mao si Cephas, nga sa ato pa sa Aramaic nga pinulungan Pedro, ang bato. Kung sa Hebreo pa, Petrus, Peter, the rock, ang bato, ang sukaranan nga mao si Kristo. Nga niining maong bato, tukuron ko ang akong simbahan. Ha? O ang kamatayon o ang pultahan sa impyerno, dili gayud maabli. Unsay imong itugot sa kalibutan, itugot sa langit. Unsay imong idili sa kalibutan, idili usab sa langit. Unsa man kini? Ang Yahweh sa katungod. Ha? Ang Yahweh. Kitang tanan mga igsoon, by virtue of baptism, gitagaan ni ana sa Ginoo. Wa pagani ta mahimong ligon. Ha? Iyat ang gilimpyuhan sa atong salang panulundon, pinaagi sa maong bunyag. Gipalig-on ta diha sa maong konfirmasyon. Mao na inikonfirma sagpaon ang tao.
Mao na sagpaon ginang tao aron magsugod ka sa pagmitlang o pagsulti sa mga pulong sa Ginoo nga imong ipaambit ngadto sa imong isig ka tao. Mao nay gihatag kanato ni Kristo mga igsoon aron mamahimo tang ligon ug ang atong panaw sa kalibutan adunay kapaingnan. Mao nga si Pedro gitagaan niini sa maong katungod o kaninyo usab katawhan sa Dios, mga ginikanan, mga nagkupot og pangutungdanan, mga maguwang gitagaan kamo niining maong katungod. Unsay gikinahanglan? Ikaduha, dili nato abusahan ang gihatag kanato sa Ginoo mga igsoon. Kay kanang gihatag kanato sa Ginoo dili kana ato, gikan kana kaniya, ibalik ra usab nato kana kaniya nga aduna nay bunga, aduna nay ganansya mga igsoon. Lucky we are in the Catholic Church. Ngano man kay si Kristo mitudlo ni Pedro isip unang Santo Papa sa Roma. Walay ni bisan kinsa nga pundok nga pwedeng mo trace niini kundili ang gitukod ni Kristo, ang simbahang, ang komunidad sa simbahang Romano Katoliko. Mingon na ganig kinsay nagtukod sa inyong relihiyon, way lain tang ikatubag Jesus Christ. Wa gilain nganuman gikan ni Jesus ngadto ni Pedro ngadto na sa mga nagkadaiyang Santo Papa sa Roma. Mao namutana nganong Romanhon nga Katoliko man nga si Kristo wa man makaanahan sa Roma. Okay na aman si Pedro, didto man si Pedro na nahimo sa iyang pagkamartiryo mga igsoon. Unya siya man ang una nga gipili ni Jesus nga Santo Papa sa Roma. Didto man siya namatay, didto siya gisakripisyo mga igsoon. Sumao nga kanato nagkupot man kita nini atong pagtulunan o atong pagtuo isip Romano Katoliko, ato ni puy-an mga igsoon, mauka na ang hagit kanatong matag usa. Puy-an ato kana pinaagi sa pagkaligdong nga Kristohanon. Pinaagi sa atong pagka masulundon diya kaniya mga igsoon nga makita usab kanato ang gitawag nga walking Jesus, a living faith, a walking Jesus. Nga nagpakita mga igsoon dili lamang sa gisulat kundili pinaagi gayon sa atong mga buhat. Nga si Kristo mga igsoon maghagit kanatong matag usa mahitungod sa atoang kaakuhan ug ato baka kining gipuy-an nga matinud-anon. Mao nga mangayo ta sa grasya sa Dios nga unta kitang tanan dili lamang malipay sa unsay gibilin kanato kundi mas labaw kitang malipay tungod kay ang Dios mihatag og mipaambit kanato sa ato mga buluhaton nga ato gayong pagatumanon. Dili lamang atong pagahinumduman. Kaya ang taong kanunay mahinumdum apan wala mo tuman niini, taong walay kapaingnan. Busa, mangayo ta sa grasya sa Ginoo nga unta kitang tanan matinud-anon nga Kristohanon nga Katoliko. Amen.